For today's vlog mga laagan, madto ta sa Barangay Mabwa kay aron mamista ta sa atong igagaw nga si Ruby Jean Labilla. Kay gimbitaran man gud niya nga didto ta man adto adser ta mo adto. Alamay the farm ang atong plano ani. Pero kay nautro man ang panahon kay alanganin na medyo sa oras mo nang niadto na lang ko sa akong mag-agaw sa mga kailayhan. Ug sa daring dapita, naabot na ko sa balay nila Ruby Jean Labilla mao na siya. Ug sa kining higayon na gani, inabiyaan ako niya kay mo duty pa man lagi siya dito sa Titian Company nga panag-iyahan ni Honorable Mr. and Mrs. Tan. Ug fast forward mga lagan, gisukara ta diha ni Angkol para mukaan sa tong paniudto kay sig paabot tas tong kauban nga si Ernesto Iligan, wala man iabot. Dugay man kayo so mo tong nag-una-una lang ko kaon kay basig taud-taud moabot na siya. Kana diha nag-smile na ko lagi kay lami laging sudan kaayong na luto ni Angkol nga lauya lagi, butangan pa din nila kuan beef stick diha, butang na unog paklay astang lami 3 days later. So daring dapita naghilot-hilot na nagtiyan kay Busoger naman sa lamian nga pagkaon nila Angkol. Ug sa daring dapita mga lagan, wala na ko makarecord sa akong pananghid sa akong uyuan kay siyempre langanin ng oras abi na kog madayon ko sa Alameda Farm. Ug akong ipakita diri sa inyo ang pinakadako nga simbahan sa tibuok Surigao del Sur nga Katoliko. Mo ni siya ang San Nicolas de Tolentino Cathedral. A few moments later. Ug fast forward mga lagan, abot ta diri sa munisipyo Tago. Ug sa diri nga munisipyo mga lagan, diri ninyo matilawan ug mulaag mo Surigao del Sur ang pinakalamiang puding sa tibuok Surigao del Sur. Ug dili lang puding ang ilang pinakalamian diha. Tanan klase sa puto sama anang sa Meksikano moingon, "Hey, what's up puto?" Tanan klase sa puto naa diha sa ilaha ang pinakalamian. Ug diri ni hunong ko silang tulay aron makapahangin gumikan kay presko kayong hangin kay naisuba perting dako Ug sa pagwaylangay-langay abot na ta diri sa lapas. Ug diring dapita makita nimo ang pinakanindot nga mga view sa dagat nato diri sa Surigao del Sur no. Kay perting hawana. Kung motod kini ang igsuon sa akong lolo nga si Nanay Hina. Ug sa way paglangay-langay naabot na ta sa Barangay Sumusumo para mobisita na pud ta sa atong mga pagkaparentihan. Gani diri nag-chill ride ra ko kay kuan pitsido kayong dalan kay daghay nagparking mga sakyanan ba. Ug sa kining dapita mo ni ang balay sa igsuon ni Nanay Hina nga si Nanay Puning. Diha ko sa una nagapuyo basta kakulatahan tagamay sa tong ginikanan diha tawag magbuod ta. Ug sa diring dapita mga lagan mo abot na ta diri sa crossing sa Sitio Balisong. Ug sa unahan ani mo ang gitawag nga Sitio Gilingan. Ug mootod ni ang panimalay sa akong uyuan nga si Tikiano Loayon igsuon ni President sa NIMSO nga si Nemesio Loayon. Ug sa dihang dapita nagvideo-video gani ko kay kunuhay talagsara lagi ta makalipot kay syempre kining nanate trabaho tarong. Pero sa una nga panahon nga wala pa ko nagtrabaho sa Morning Star Cable TV, diri ko sila yung nagatambay kay diri ko nila ginatudluan og kanang magtano, magdaro, magturtol. Kini sila nga pamilya, dili gyud ni sila nga mutalikod sa ako oras nga magkalisod ko atong nga magpanahon na. Pod ni ang rason nga nakadumdum pod ko nga ay utod wala na ako nakabisita sa akong mga parentihan diri kung kinsa tong mga tauha nga akong giduunan sa kaniadto nga nitabang sa ako. Diri agid ko nga panimalay nagdugay og puyo kang anti-imod sila nagtudlo sa ako magsakag bukid ug kinituod ang akong igagaw nga si Ate Jinky. Mao ni siya ang kuan ang isa pod ka vlogger nga taga diri sa Gilingan igagaw nako. Naga-content pod sa pagbubukid ug mao ni si Tatay Frank no. Mao ni siya ang isa pod sa nakatabang sa ako kaniadto. Ug sa diring tabita mga lagan ni uli nako kay alanganin ang oras magbahog patag manok daghan-daghan ba tatong bahoganan ug palihog ko sa wala pa nag-subscribe paki-subscribe sa atong YouTube channel ug paki-follow sa atong Facebook page no. Laagan sa Surigao. Salamat.